Si San Francisco Javier, pag humag-order niya pagkapari, pila pa lang katuig, ning dawat siya ni ining gitawag og kinabuhi sa pagka-misyonero. Nya iya sang gitugyan ang tanan niyang katigayunan ngadtos mga kabus ug nagpuyo na siya nga usa ka kabus. Bunga to sa iyang pagpamalandong sud siyang kasing-kasing kung unsay gisulti sa Ginoo. Kini bitang mamalandong ta sud sa atong kasing-kasing, dili lang sud sa hunahuna, mao nay importante kayo. Pareha nang magminyo ka. Ayaw pagsigilag hunahuna. Hunahon ay kuan gyud ibalanse gyud kasing-kasing. Nabi tay mangutana nako, Father, unsa man gyud proper nga way nga mahibaw ta nga kabubut-on is Ginoo ang atong gibuhat? Nako, basta magkabalansi na ang imong hunahuna o ang imong pagbati. Kanang magkauyon sila ba? Kasabot mo na. Nang litan, magminyo ka. May nida kay dato. Imong hunahuna, kana dato. Nya, maka-abroad pagyog ka. Pero imong kasing-kasing mo ingon, 80 anyos naman sad niya. Nya mingon sa imong hunahuna, bahala na okay ra na Total og mamatay na, pwede ra man kabagitag batan-on. Importante marang-arang imong kahimtang unya dato nya tuas sa Amerika or tuas Germany, tuas Pransya. Ang imo ng utok, sige lagi ko, di lagi maguwang pa man sa akong lolo. Amaw na og magpadagyog ka ani, adaghan kayong magsigig kupot-kupot, darling, let's go there, darling, niya. Porte dili ko wa ko magtamay kay basin sag nahigugman pero nga ko lang babasin ba karera sa gatukmod nimo. No, kay ang normal biya natong makitaan balansi-balansi ra diferensya mga 5 tuig, 10 ka tuig, okay ra na pero diferensya sa mga 60 ka tuig kapin. Murag dako over sa kay nga pagka-over, no? Pero usahay kani manggod kani ba? Para ragud anang inahan maupay pagkatao sa anak niya mo abroad. Wa agani kabot 2 ka buwan ang anak gikas pagkatao mo abroad na niya mo puyo didto mga 1 ka tuig, 2 ka tuig una na sad makabalik dire. Unsa kay imong gibati sa imong kasing-kasing? Ganahan kang mulakaw ngadto laing nasod, imong anak mo pay pagkatao? Pero ang hunahuna, basig mo ikusog kayo, sus, og di ko mo abroad. Unsa na lang akong ipakaon sa among pamilya. Ni apa ko'y gidatahang balay, kay mo para ba'y pag-loan ako, ani. Unsa na lang akong ibayad, ani. Og di ko mo abroad. Biyaan ko lang gining akong anak. Yang kasing-kasing ni mo, unsa kay gisulti, no? Kung di na gani mabalansi kini o kani, dili na kabubuton sa Ginoo. Ang ginitiman how to discern the will of God. Muna nga si St. Francis Javier, aron mabalansi ning niya og kani, gipuy-an niya ang pulong ni Kristo. Unsa may unang pulong ni Kristo? Bulahan kamong mga kabus. Kanao sa iyang giuna. Kay kung kabus na gud ka, abli ang imong kasing-kasing, abli sad ang imong hunahuna. Kay kung di ka kabus, pasabot na higugma kas kwarta, usahay kani man maoy magsigig diktat, wa lagi kay kwarta, unsa may kanon nimo. Para sa gud anang uban, nga kani say nasobrahan. Kilig kay siya kay gwapo. Gwapo, di ba? Kilig yun kay siya. Kagwapo yun, kagwapo. Pero, daghan nagipaanakan, niya gibiyaan. Niya kay gwapo lagi, nawa gid ang imong kakulba pastilag mausa ko anis mga gipangtukhang niya wa ra ba pakasli bahala na basta gwapo dangtag mga pila ka buwan luspad na kay ka kay tungod sa kagwapo kilig man ka usa lang adto ka kablit. Mura jud kag kanang itoy nga kabliton diri ari dahil lang dayog hayang niya ana dayos tiil.
Nang ito'y ba, di ba? No? Magana-ana na siyang tiil, maghayang. Mao na, ang igresulta, gibiyaan di ka. Mauta nang diha ko'y gibunyagan, sa man nganong dako naman kaninyong bata. Ingon dayon ang kaning kuan kato akong ang bana ba. Di man madaog sa mama kay dako naman kayo. Mga tuig naman to kapin. Oo. Ano man ning dugay ba ni? Dito magud ni siya kuan pa laing lugar ingon ang bana. Nako nganong wa man sad nimo pabunyagi dito sa di pa ang bata dire niya. Kuan ang mama nagtrabaho ko man dito. Ako layga ko as bata. Ano man sad nimo pabunyagi? Gihiwat man ako siya pa nga mo ari dire. Kasal mo? Wa pa din. Ano mo pakasal? O pa'y budget pa din. Ano ba? Ang laki mo sigig tubag. Diha mo say bata ang gabarog ng mga 10 years old. Kanang bata, anong kasigib sa doon siya? Lingi siya siyang asawa. Nako, inyo sa ng anak? Ingong asawa. Nako, imo ng anak? Nako, Di ninyo anak? Ako pa din. Diin mo sa anak, kisam say mama na. Ang lain sa ditong babae iya sang ito kang ikuha gyapon niya. Nako ikaw ba yawan gyud kay kastanan. Kasagpaon gud siya nako. Ada siya. Yawa man ka, dadon man imong mga gipang-anakan ngadto sa impierno. Ang mama ana galagot toro nimo. Pasig paduong ngadto sa impierno. Nya kanini ay mo na sa ning gitukhang. Nya magsige mugdog dadon sa nimo sa impierno. Nahigugma man ko niya pader. Nako ikaw nahigugma ka ni. O pader. Nganong gatinukhangay mamo? Wa mamoy kasal. Di maningog. Tingali na duko-duko to siya. Bisan ikaw naman pader tukhang sa tingali ka. Ano sa tingali? Ano bang masubraan sa atong emosyon? Wa na sa niyang meditation or reflection atong gibuhat. Patay gyapon na. Muna diri kaning duha ka butang nagiayo ni Hesus. Purti ginilang lipaya, gabukal-bukal ang ilang emosyon. Kana bang sunan ka ditso kagakita, purting kusugas iyang emosyon. Karon wa na sila kadungog pag-ingong Kristo. Gibutang diri ay. Unya gipinahan sila ni Hesus sa dili gayod pagsugilo niini kang bisan kinsa. Gipinahan. Apan milakaw sila o gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Hesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Wa lang minaw. Nga naman kusog man kayong emosyon. O gani ang resulta ani daghan na kaayong mga leader sa mga Hudiyo nga gustong mopatay ni Hesus kay nisikat man siya maayo. Nagtago-tago na lang si Hesus og puyo tungod aning duha ka butang nga naayo nga purting pagsangyaw. Kana bang di mga igo bang atong discernment og naminaw pa lang tato sila amo sa mo to kadaghan untang mga butang nga maayo pa nagtago-tago naman lang no si Jesus diwa na hinon kaayo sa ubang mga butang sila ray naayo ang ubang buta wa na maayo kay nilakaw na si Jesus sibat man kay patyon mas mga tao nasina niya nay panahon nga moingon si Jesus sige nagkahigugmaay mo ha pero thou shall not commit adultery. Bisag unsa pa nimo ka-excited, kakilig anang imong hikap-hikap, ana layog-layog, ana ayaw lang ginao sa buhata. Kanus-am din ni Lord, inighumag kasal. Ighumag kasal, layog mo tamas ginhawa, bahalag di mo mangaon. Layog mo niya. Hangtod mo mga matay, kay till death do us part man sana. Ana, no? Oy, mga buangon kay tastanan in relation to marriage, wap agani maminyo premarital sex. Inig kaminyo din asad maghinikapay. Kamo karong ni adini, sige pa mo hinikapay. Sus, mga naong ninyo. Luos na lagwakli. Hamong. Wa kahilasi. So, hilas biya nimo. Anong hilasan man ka nga mao mo na inyong main trabaho? Para guspari ang trabaho namo dupa-dupa hangtod magbawog ang lawas dupa lang yapon kay kolekta man ay kada dupa. Ana. Mao sa nay among main nga trabaho
kamo sad hangtod yun nga mubugto inyong ginhawa, hinikapay yun, layog yun tamas ginhawa, balag wa na mga ngipon, nga no madig magtakdo ng lagos, di pwede. Ilasa naman hinoon nga mao man inyong main function, mao man sugo os Ginoo, dili na mo duha kung dili usa na lang sa ato pa i-maintain ginang pagkausab, sikit yung tamas ginawa kay human na mo gihiusa, pero wa mo gihiusa, duha pa mo kabuk, ayaw usag sikit, duha pa man mo, nganong imo magyong himong usa nga duha pa man. Ini kung magkasal usa na lang mo kana. Parehara gud ani kami sa mga pari ba. Ako lang giding buwagan akong uyab kay magpari ko. Ataw to pangluha, Lord. Offer gini nako nimo Lord. Pagdaghan na kay kolekta, so nanay sakyan ng nindot, tukod nag rest house, inig day off, ingan dayon laay sa dinnerist house watay kuyog so good nag-text ang masag amon tiksan katong mga byuda nga bati naman tong mga naong ari may mo text sa mga youth ba mga member sa youth day noroy taninyo noroy taninyo na kung dili mamalandong dinhi mao na gipahinomduman ta sa unang pagbasa nga ang Ginoo maogi mo usab sa tanan, siya'y mo panindot sa tanan basta magsunod lang gid ta sa iyang kabubuton. Way butang nga dili niya nindoton basta magsunod lang kita. Bisag kining COVID basta magsunod lang kita sa kabubuton sa Ginoo, mapapas ra gid ni kining atong pagkahagba sa atong ekonomiya ng utang kuno nato karon $1 trillion na lisod na kanang sa una $1 billion pa na ngilo na gikay karon trillion tin lisura na bayaran pero magkahiusa ta pag-ampos Ginoo ug magtinabangay sayon ra kay nastanan to Mama Mary sa iyang pista sa Immaculate Conception o ni Baby Jesus sa iyang pista sa iyang pagkatao. Ang tulugan ni kahari ni baktas mga ito gikas laing nasod padung adto sa Bethlehem para mo offer atong gold, frankincense and myrrh, di ba? Kita no dili mo hatag mabdali ra man ninyo ibutang inyo lang nang i-transfer online sa atong bank accounts or sa GCash or ipadala ninyo sa kwarta padala. Ako ra man ang barug-barugan dito, gawas dayon na. Basta sakto lang spelling. Di lang masayop ang spelling. Ang tanang butang mahimong sayon, ang tanang butang mahimong tinuod, ang tanang nindot maatong madawat kung kamaotang maminaw ni Hesus ug mosunod ang atong kasing-kasing sa atong gipaminaw. Mawa na gining pagpaminaw unya di na mosunod ang atong kasing-kasing magkaguliyang kita. Muna ningos Kristo kinsa tong maalamon sa gospel gahapon kadtong maminaw ug magtuman sa akong mga sugo. Yes, nindot nga makakita ta pero ayaw sa guwagtanga ang gasa sa pagpaminaw. Listening is the beginning of understanding. O sa haygon magsigir kita adto ta didto kay nindot kayo simbahan. O lagi ang imong mata ganahan. Onya, ganahan ang imong dunggan maminaw sa giwali sa pari dinhi. Ha? Labi nagmoingon na ni tangtanga ang inyong mga koral, tagaig agianan inyong silingan, ayaw na mo paningil anang utang. Ganahan pa mo anak maminaw. Ayaw na. Nga to, tanaw lang tayo. Total mo dunit bitaw tagslat. Lang sanay. Buwagi na ng mga kabit, ayaw na mo pagpuyo-puyo, ayaw na mo pagunay-unay, lalaki og lalaki, babae og babae, magunay-unay og sex. Ayaw na mo anak kay sala na ipanghatag ng inyong mga kwarta ngadtos mga kabus. Ganahan pa mo na. O ganahan mo, congratulations, liwat mo ni St. Francis Xavier. Pero dili kay mo ganahan, mga buangon mo. Na dinis atong tubag sa Salmo kani gid tay atong prinsipyo kay mo ni prinsipyos mga santos ang Ginoo mao ang akong kahayag
ug akong kaluwasan. He is my light and my salvation. Dili ang atong kaugalingon. Mao na maminaw, mosunod because He is our light and our salvation. Sige, manindog na ta.